Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Mauna diha. Moray sobra sa kangilan. Sus. Mas naong kang kwarta kina ko eh. Tumlay! Oh. Bitaw na lang ako Kay human, maangkon ni Lolita. Magkapalita man siyang Paris ngay tsuraan. Uy. Pero kung simba ko og si Renato may iyang maparis be. Mabakwe pa ba nato na si Lolita? Siguro yun nga magmahay ang atong anak kay wa man magtanaw sa dagway ang Renato. Ay, nagsigal lang ng mataan ay. Nyadak mo pa kay gagtang. Unswa! Asa man tapay ngun inisyo? Niyam kita din sa sud. Anitas kwarto ni Renato. Uy! Hala! DJ! Si DJ? Dili dis Jackie. Delikado god. Delikado na siya, uy. Ayaw na ladag reklamo, Pits. Sundan na gid akong gusto, ha? Dali. Sundan lang gid. Kamang. Hina. Maya na ko'y nahinimduman, ani. Katong ni kamang sa sinihan. Kinsa mo din kamang sa sinihan? Bahala na. Kinsa mo to? O, din eh. Nakaila ko to. Uy! Asa naman eh? Asa man yung kwarto? Kini. Mauna ni. Ay, usaw man ito pag-abli ni ron. Nga mataya, uy. Kilong lang kinaw sa masay. Atong suwayan og liso ning lak. Uy, gahi man. Nakalakag gini. Kausapa. Bibi. Duaw na ko kakamot. Naliso na, Pits. Naliso. Nabli. Hina. Oh. Hello. Naghagok si Renato siyo. Kabati adig na ni kawanag may maghagok. Tara. Pagitao na to din ang kaban. Kasayo ba ninyong naglalis diha na uy? Huwag yung ko makatog sa inyong kasaba. Ngaybog abahan ay gusto diya ga butambong yung konutas inaugurasyon sa kondominium ni Renato. Oh, Lolita. Kinahanglan gyud nga mutambong ta. Di gyud ta mo balibad. Layo pa man tutay. O ikaduha pa. Nagduduha pa mi si Glenda kung mutambong ba mi o dili. Ay pastilan. Nganong nagdaduha pa man mo? Nga kita mang tanan mo ay gidapit. Kana mangong adlaw tay. Birthday sa among amiga ni Glenda. Unya, nakasanong naman mi una dito. Di importante birthday ay. Mas importante ito ang inaugurasyon. Hala no? Parehas na ba na silang importante tay? Unya lain sad kayo nga, humana mi makasanong niya. Amo tong balibaran tungod lang sa inaugurasyon. Ay, pita gini. Balibaran lang ko to ni mo. Kinsa man ang imong amiga ba kay... Bebe, ako'y balibaran na. Ay! Hoy, please. Pagbutang sa kuno pamatasan ko be. Nganong ikaw may mobalibad. Nga dili man ikaw gi-invite. Og usap pa. Ayaw gani pagbuot sa desisyon sa imong anak na. Hilam niya na day. Hoy. Lolita, paminaw, ha? Ako di ay, samantay. Kinahanglan nga di ta mo balibad nila na to. Kinahanglan nga palabihon na to siya. Kay siya mo'y atong agawon. Kiman ako og si Daday, tuhuan na may magtrabaho sila. Busa, ayaw gimig pakauawi, ha? Kinahanglan nga murespeto ta ni Renato. Laina po na tayo, uy. Abi kay ato man siya agawon, di na dita pwede mo balibad. Ayaw lagi pagdagang istorya, baan mo ba, pubag mo yung Basta kay, mutambong tang tanan. Paskang! Paskang. Bukatan man na inis yun. Puli lang tawag sa Pits. Puli na, ha?
Naraman ni sa 20 kilos naman. 20 kilos? Di kayo ni bugat. Kaya ra kayo ni nato eh. Unya sa man. Ablihan na ni nato. Unyara. Adtura ni nato ablihan sa tumpayag. Excited na kayo ko nga may buwan ko doon sa gisod inisyo. Mau bitaw. Dike. Si Dike. Duda ko. Doon na gisod nga bulawan eh. Ay, may bawaan ra niya ni nato, Pits. Niyan sa man. Ako na sa alsa ng kaban. Is. Social Security System. Sige, siyo. Doon lang sabta. Doon lang ka. Oh, sige. Tiin eh. Si Tine. Tana. Jonel! Ren! Ano, Ren? Oh. Di sinisudin sa akong kwarto. Ha? Waman, Ren. Oh? Nikang aning pultahan, oh? Wala din akong kaban. Ha? Oo, saan ka ba na, Ren? Tawag nga sila si Daday, si Maling, Abal o si Dodo. Paniya silang tanan rin eh. Oo, Ren. Ato sa pa yun. Busit! Naagyo hilabtanon din ida. May bawon ganin ako kung kinsa eh. Liston gino mo. Ihawon tag nimo bisag kinsa pa mo. Siya man eh. Mga album raman ni papel lang ni Adin ni Pitch. Binanggal! Kawa na hinungdan sa komisyon siya. Wala na kabuslana na yung kabana. Ay, may gold. Pulos na album. Unya mga papel. Bitaw. May mga ipanghaling ng mga papel siya. Karaan naman din yung mga pictura, Pitch. Tela ka na siya. Kuan, black and white pa man eh. Oh, anak ko kailan ni Adin ni ay. Kiki. Nakikiki. Kada kong revolusyonaryo. Kana. Kana. Kani, si Lolo Guryo man eh. Mga kauban niyang mga businessman. Businessman. Karang negosyante na gid na si Greggy, no? Siya. Pulos man ikang Lolo. Guwapo yung kayo ni Lolo. Batanon pa, gidad. Hala. Uy, puparehas yung magdagway siyo. Tanong, mistison. Bitaw. Guwapo ang mga ginis Lolo. No? Hipos kag ilong. Pang-chicks kayo siguro na... pang-chicks siguro kayo na pagkaulitaw yung Lolo, no? Dagay ko ni siya chicks. Matud pa ni aning papa. Pero nindot ning album Pitch. Ipakita tani ni Lolo kay basin pa dahi og doon na siya may numduman na ni. Hala, bitaw. Kanang ko sa ka-album siyo. Ablihi ko na. Kani. Kana. Ayaw na. Kini. Kani. Kana. Uy, la. La. Uy. Hala, uy. Kesa maning tawana. Kini ba nagkugos og bata ba? Di ba si Papa manani mo siyo? Dili. Kung ako masayop ka ng bata, si Renato manano? Oo, sure bull ko nga si Renato ni. Pero kining lalaki, wako kailan ni. Ilang ging si Renato kay dako kay kagtang. Nga ang ilong murag tunog siring. Dagag taliw-tiyo. Hala, murag katupahon og eroplanong ilong. Kagtang na katupahag eroplano. Yan, pagkita, no? Si Renato gyapon ning gikugos ning tao. Ikaw siyo, asa mga imong litrato? Ambot. Oy, o kaya kay masig naara diya. Para makakita sa imong ka-cute, sa imong pagkagamay. Cute. Ito na ko ato sa kayon. Ngano? Unsay nahitabo? Sako kay Renato. Kay doon na episode ko doon siyang kwarto. Unya gikuha ang iyang kaban. Unsa ka ba na? Ay katubag inyong gitambak dito sa stockroom ba? Katubag gamay kaban nga karaan. Mao ba? Kung mao, tan-aon sa CCTV aron may bawang bagkin sa ginagkuha. Wa bayay CCTV das kwarto dapit ni Renato. Mao ba? Ang CCTV naara dapit das gawas og sa hawanan.
Pero sa taas, wa? Aw, pero ani na lang. Tanawon gihapon kay masinog. Dunay laing tao nga nakasudin hi. Ila na bang ko dong gisusi? Paabot lang ta kung doon na ba sila'y makita. Ay, may bawaan ra na. Imposible kay di masakpan, oy. Ha? Katilawin sila. Ha? Angay yung silutan kung si kinsa man ang nagbinuang din sa sahod. Maubitaw. Nangantira ba rin nato nga iyak ko nung silutan kung iyang mahibawaan. Bisan kinsa pa sila. Oy, delay. Oh. Saman. Wa manggil ka manghilabot. Woy, simbakaw! Simbakaw in town. Nanugot ang manghilabot ko. Dili yun na mahitabo, Felix. Wey, di yun no. Naatood ko bisyo. Pero di yun ko manghilabot og butang nga dili ako. Hilo moy. Kaniad to baya. Pirmi kang mamaligya og butang sa ato kay imong isugal. Ay, sa ato raman to, Felix. Pero sa laing butang sa tao, wag yun ko manghilabot. Kuidaw ha. Kuidaw ha, moro. Pixman. Matay ka. Ikaw san matay ka. Ikaw lay una. Kuidaw, bitaw. Ay, wag yung ko mahadlok. Kay limpya akong konsensya nga, wag yung ko manghilabot din he. Unya ka, unsa man matambong kita? Mutambong na lang siguro, Tagaw. Unya, sa birthday ni Vivian, ato na lang tong malibaran. Tawagan na lang to nato. Sige, ikaw. Agad ako ni mo, gaw. Og nakahunaw na sad ko, gaw. Doaw na to karon si Greggy kondo na kay oras. Karon dayon? Bisag mga hapon lang, good. Ayaw na sa doon, kay sayo pa man kaayo. Napa man sa ko'y buhaton. Sige. Mas maayo karong hapon na lang, mga 2:00, gaw. Sige, gaw. Bisag kadiyot lang ta dito, good. Kumustahan lang nato si Greggy. Nay nakita sa CCTV dito sa gawasan. Duha ka tawo nga sekreto nga milipot sa luyo. Unya nakita nga misuod sa imburnal. Ug malagnit nga nagkasuod gud mismo dinis mansyon. Maklaro ba ang mga naong? Dili rin. Tungod kay ngit-ngit og hanap ang refleksyon sa sugas luyo. Ang inutil. Kung kanang mga tawhana, suhito, nga pwede dahil sila makaagi din ha. Malagnit. Sako para na din ang nagbinuang na to. Ren, na ako'y pagduda. Unsa man? Nagtuo ko nga nakasuod din ug nagkuha sa imong kaban. Sila si Tasyo ug si Pipito. Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.